kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios nga naka sa tronos kita saan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat Ginoo nga hangtod niining mga taknaa bisan pa taliwala sa mga kalisdanan ug mga pagsulay nga magaabot sa kinabuhi, nagapabilin paghapon dinhi sa kahanginan kini nga programa. Itugot munta nga magapanalangin kaniini o Dios uban ini nga estasyon nga mahimo kining instrumento o kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa naglain-laing dapit sa kalibutan. Tuguting ang mga nagapaminaw pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makaduol aron mga laga diha kanimo. Salamat Ginoo nga magatubag ug magahatag ka sa among mga pag-ampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo irog ngadto sa unahan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Katawa man lang ni sir, maminaw sa inyohang programa dinha sa kahanginan diha sa radyo nga ang mangutana daw mabusog gyud sa inyong mga tubag, syaro naman pud og dili gid nila masabtan nga gipasabot man unta sila og tarong. Salamat sir sa ipinito diayni ang inyong tigpaminawan. Okay, salamat brother Ipinito. Well, ni apatay basahon na okay. To ning tan-aw ni. Unya og pangutana. So, anta kay naay murag follow-up ni kagabi sa ato nga gihisgotan, no? Okay, to ning tan-awon. Maayong gabi sa inyo ha, Kuya John. Mo greet me og happy birthday sa amo nga buutan nga papa, si Papa Romeo Salter pa. Happy birthday ikan sa tanan nimong mga anak, sa imong asawa, mga igsoon og apo. Happy birthday pa. Okay kana nindot gyud na nga mo greet gyud sa papa. Okay, ni apatay basahon. Maayo nga gab-ida sa inyo Brother John. Baw ka nami gid nga pamation sang pulong sa Dios nga inyo bala ginahambalda sa radyo. Kabay nga damo gid sing mga tao nga maathagan sa pulong sa Dios dira halin sa Biblia. Okay, salamat pud no. Okay, ni apatay basahon dinhi. Okay. Sir, mga pangutana ni. So, dili lang usa ta ni kay naamay nagkuan kagabi nagsulod nga text nga mura ba og kuan kanini mura og iyang reaksyon kagabi sa ato nga gihisgutan kinini ang mao ni ato karong tagaag higayon sa pagtubag. Last text nga akong basahon. Sayang naman sir sa tao nga di gid mosabot sa inyo dinha nga pagpasabot sa kahanginan.
makasabot man gani ang mga bata ang dagko na ba dili. Salamat sa pagbasa sa akong tampo, sir. Okay. Okay, salamat po sa inyo ha. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga tan-aw usa nimo diha ang atong mga viewers aron mahibaluan og diinigikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi nausab sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, no, sa bisan asa nga part karon sa kalibutan, sa tanan nga mga naminaw, sa tanan nga mga nagtan-aw, nag-follow sa ato nga program. Kamong tanan higala kinasing-kasing nasab namo nga gina-welcome karon sa ato nga tulumanon. Pwede nang makapadala din hinamo og mga mensahe. Pwede mo mo text sa among mga number ni Brother John nga among gipahibaw kanunay nga na kaninyo, or pwede ari mo send og mensahe sa comment section, no, sa atong live streaming sa Facebook mga higala. So i-send ninyo na amoy mga pangutana ba kaha mahitungod sa pulong sa Ginoo, or mga follow-up pa ka hinuon sa mga pangutana nga atong gitagaag tubag sa nalabayng panahon, or kung naamoy mga greetings, birthday, anniversary ba o uban pa diha nga mga mensahe nga importante mga higala, so mahimong inyong i-send na din sa atong comment section aron ato nang mabasa na may mga panimbayahon ngadto nga ang mga friend ninyo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Kamo diha kung naamoy mga mensahe, pwede nang inahinay niyo og padala dinhi. Ni alang sawa pa makasulay og lantaw sa ato nga live through Facebook. I-search lang ninyo higala sa inyong Facebook ang DYCM Bogo Adventist. Akong sublion, DYCM Bogo Adventist. I-follow nyo ko na itong programa para ma-updated mo mga higala, no? Kanya, palihog lang po sa gihapon atong i-share ang atong program ato sa atong mga friend para nga mahibaw po sila sa mga importante nga mga pangutana nga atong tagaag tubag dinhi sa ato nga tulumanon. Sublion na mo higala, welcome ang tanan karon. Kanya ato ning basahon niya si Sister Jenny Rama Fermin. Ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo mga brad. Maayong gabi sa Sister Jenny. Nag-send siya mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you Sister Jenny Fermin. Niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw sa mga nag-view ning programa. God bless sa tanan. So God bless Brother Ronilo. Niya po si Sister G. Marie Kalapuan sa Saudi gihapon nag-send siya og heart og kamot nga nag-pray. So thank you kaayo Sister G. Marie Kalapuan. Okay, niya po si Brother Rufino Moreno, nag-send siya dinhig mga heart o kamot nga nag-pray. O niya yung mensahe, good evening Bro Liv o Bro John o Bro Isaw, God bless us all. So God bless also Brother Rufino oban sa imong pinalangga nga kaoban nimo. Okay, niya po si Mads Lia Muñez or Sterlia Muñez. Mayong gabi sa tanang mga igsuon diha kang Kristo. Musta mong tanan? I'm watching in Cavite. Okay na, ulit na daw kag Manila. Madera, salamat sa Ginoo nga okay ra imong travel. Thank you so much. Chat ko nimo the other day kung nauli ka na mag Manila, wala may response Mader. Unsa man ang imong FB account, okay ra gihapon. So salamat sa Ginoo nga naa kag Cavite. Okay, ni Asad ato nakita dinhi si Arthur Alito Francisco. Mayong gabi Brad John o Brad Livy, watching from Anislagan with Papa Joseph Lagarisa. O mangumusta na lang pud ko sa akong mama o papa nga si
Mary Marie Susan Francisco o Alan Francisco nga anaa sa Basak Antipolo nga namati sa radio sa inyong programa. O God bless sa inyo o sa tanang nananaw. Nag-send sila og tulo ka kamot nga nagpray og mga heart. Okay, daghang salamat Brother Joseph Lagarisa. Kumusta mo tanan diha sa Nislagan, no? Until now nagtingog pa ba ang trumpa diha? O niya, kumusta ko ni Ma'am Ruth Lagarisa uban siyang pamilya ni Pastor Magpusaw? Kumusta niya si Pastor Jacob Suarez na baghapon diha na aside? Kumusta na lamang tanan diha? Niya, kumusta ni Brother Benson, Sister Emily, no? Kamusta na diha sa Nislagan? Thank you. Okay ni apod si Sister Erlinda Neri Istaura. Ang iyang mensahe, good evening to all sa inyo diha sa station, sir. Og sa tanang naminaw og mitanaw ning inyong matuod nga mensahe. Okay, salamat po, Sister Erlinda Neri Istaura. Okay, daghang salamat Sister Erlinda Neri Istaura. Nakakuan ko bantay ko ani murag ka text ko ni kay murag doon na ni pangutana siya. Murag maugid ni salamat Sister Erlinda. Okay niya sad si Jerelson Dumandan. Hello, good evening brothers. Miss Musta Amisyo. God bless us all. O niya nag-send siya mga heart o kamot nga nag-pray. So good evening also diya Jerelson Dumandan. Niya pod si Dongbab Ritoya. Maayong gabi ninyo dong. Ari ko diri sa Antipolo, Tuburan. Okay, good Wala evening na gas Dongbab. mangga dong. May gabi diha dong. Niya pod si Sister Alma Mahait. Mayong gabi sa tanang kaigsunan nga naminaw sa pulong sa atong Ginoo. More power and God bless you always. Always everyone. O niya nag-send siya kamot nga nag-pray og mga heart. Okay, salamat kayo madam. Usa ni sa mga buotan nato gyud nga mga kaigsunan diha sa Daha Diot diha sa Nisidoliti man ni Brother Libby. So kumusta mo niyang tanan na madam og di Brother Inting, kumusta ni Kakang diha? Og kamo tanan diha nga nagsunod ding atong programa. Salamat sa inyo ha kanunay nga pagunahuna sa ato nga programa. Unya salamat sa dagko nga mga butang nga inyong nahimo para sa buhat sa Ginoo. Og unya salamat gyud sa inyong mga pag-ampo. Yes, kanang gipadala niyo dire kamot nga nagpray. Tuog gyud ko ana nga giapil niyo ni sa pag-ampo nga atong programa kay you are a part of this program. Okay niya po si Arimelito Sigarino. Good eves ninyong duha. Og sa tanan nga nag-live og naminaw. So good evening Brother Rime Sigarino oban kang Sister Florida. Good evening stand taga Tambungon. Pre, may gabi ini mo diha pre sa paririmi Sigarino uban sa pamilya sa tanan taga Tambungon. Kumusta sad ni Pare George Luna des Bangkasan pre? May gabi pre, kumusta ni mo diha? Okay, walay signal ako cell anakon John nangawala ang mga olosinaw ako cellphone. Sad lang mader kay naa na panalangin o kausaban sa Ginoo, papalit na lang ni Igso Orbilin og bag-o kay aron makasignal na ang imong cellphone. Okay, diapod si Day Ellen Tononing Abrisi. Mayong gabi sa inyo, Brad John o Brad Libby. Gapamati gid kami di sa Kabilaw, Carles, Iloilo. Okay, madamo gid nga salamat sa taga Kabilaw, Carles, Iloilo. Kabay nga ang Dios magpakamaayo da nga tanan sa inyo. Tani, damo pa kami din mabaton sa inyo halin sa inyong mga text. Salamat gid sa taga Carles, Iloilo nga nagsunod sa aton nga program. Okay, thank you no. Gapamati gid sila Yan da sa Carles, Iloilo, Brother Libby, kadamo anda mga Ilonggo. May ara man si Buano, pero damo gidya mga Ilonggo. Nakakadto kami dira ni Brother Isaw. Bawo ang mga Sabbath School services sa simbahan Ilonggo gid iya. Kanya niya po si Jerlyn Kabur. Good evening, Pastor. Naminaw mi diri sa Mahawak with Lolo Bining
dugay na siyang namati sa inyo. Mahawak midiliin ba na? Mahawak midili ni, mahawak. Oh, with Lolo Bining. So Lolo Bining salamat nga dugay ra day ka nga minaw ng programa. Unya ato sa pasalamatan sa Sister Narding masuanggat dinhi sa Panas, Libertad, Panas, Bugos City nga nagsunod sa ato nga programa. Unya murag Binikanan. nahataga na nig Bible study ni Kuan ni Kern, Brother Brother Kern. Kern. Thank you so much Sister Narding. Hoping magkita na irata. Murag mama ni Mr. Gina. Yes, Okay, di pa siya mensahe Binido Kabahog. Kini iyang lolo kanis Lolo Bining Binido di ini Kabahog. Binpinido Kabahog. Lolo, maayong gabi ni mo diha alo. Okay, salamat Brother Binido Kabahog no sa imong pagsunod kanunay sa ato nga program. Hello. Okay. Hope nga maimbitar minimulo nga makabisita din sa inyo aron magkita na ita, no? Salamat kayo sa imong pagpaminaw sa ato nga programa. Okay, ato siyang tanaw ning atong keypad nga cellphone. Maayong gabi Kuya Libby, Brad John, og sa tanan usab na minaw og nag-view karon. Maayong pagpaminaw sa tanan. God bless. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Disor. Salamat, salamat. Sister Pili. No, ato magudsad ni nga konbertido silang pamilya gyud sa atong programa diha sa Dolores Ormoc. Sister Pili, Disor, kumusta man? Wa na magipud makatext si Brother kanang Nestor Brother Nestor Gonzales dire sa atong program. Kumusta man siya Brother Sister Pili? So diha siya napita Brother John, murag ang signal sa radio kuha ra gihapon no. Mare, kay nang paminawan begini sila. Kapaminaw sila diha sa radio. Yes. Okay, ato sa ning dalikatan paglili kining pikas nga screen alang sa mga nag-like sa ato nga program, ang uban nag-heart. Aritas mga nag-like higala niya si Brother Gerardo Lobitania. So good evening Brother Luloy uban sa Montiok May family. gabi ini mo daling Mami Banji, Ma'am Jenny ug sa sanyo ka bata. Ustanan gyud nga naminaw diha sa nasod sa Australia nagsunod itong programa. Di man namo maisa-isa pero ang amo lang nga pagpasalamat gyud sa inyong paghatag og panahon sa pagpaminaw sa ato nga programa. God bless you today and your family and to all. Okay niya sad si Rufino Moreno, Erlinda Neri Istaura, Ginalyn Lumuntad, Elsie Lim, Bob Ritoya, og Aniceto Persilia sa mga nag-like ni. Paniarita sa nag-send og heart niya si Sister G. Marie Kalapuan, Jojo Cordova, Arthur Alito Francisco, niya po si Jerelson Dumandan, Dailen Tununing Abrisi, Elmudam Flores, Roland Neri Ginon, Jennifer Gulfan Peritos, Si Day Jingjing ni. si Basilio Tero Notarion Jr., Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos. Okay, si Mami. Minsi ni. May di madainog ko manigi gabi sa Mami ninit des dimension dimension. May gabi. Salamat sa pag-view dimension. Ano niya po si Ronaldo V. Bragat, Sara Katampatan, Narcy P. Pelayo Edoliberio, Ma'am, Edwin. salamat ma'am. Edwin Escario, ano niya po si Alma Mahait, ano Hiljon Bersero, niya po si Brother Ronilo Itang, o si Ginny Rama Fermin. Salamat kayo muni ato mga nakita karon nga nakig-uban nato unya dirita sa akong cellphone atong nakita din ni apod si Dwayne Murphy Clavis nagtan-aw pod. Ay pastor, may gabi dia pastor. Ano niya pod ang Mabuli Adventist Team, Merlin Derder, Elsie Lim, Ginny Rama Fermin, LP Jacoro, apod si Jaina Clavis, Richard Higante ihapon. O ba nag-send og heart? O ba nag-like? Okay, thank you kayo. Aniya ato ning tan-awon makadiyot mga higala kay basig ni ay bag-o nga mensahe ning abot ini sa pikas nga screen. Okay, wala pa man tayo nakita dinhi pero send gihapon mo higala kay atong basahon ang inyong mga mensahe nga ipadala dinhi. Aniya akong ibalik ang panahon ni Brother John. Aniya atong tagdon una ang pangutana nga
atong utingkayon karong gabihon. Okay, again, salamat Brother Lebe. Kaning atong hisgutan ron diri nga text ning sulod ni kagabi ilang akong natan-aw nga maura og iyaning reaksyon sa ato nga gitubag kagabi og unya maayo na nga ato ning matagad dayon sad, no? Okay, ako nga basahon nanigurog gyud mo diha sa radyo og wali, sir, kay para makadani mo og tao, kay aron mudaghan mo, pero bisan og dublihon pa mo, dili pa mo kalupig sa kadaghanon sa RC. So Roman Catholic ni RC man. Sige mo og wali, unya ari mo sa Katoliko manguha og tao, sama ra nga nangawat mo og miyembro, unya di ba bawal man sa Dios ang mangawat? Salamat, sir, si Lester Alpas ni. Okay, dagang salamat Brother Lester Alpas, no? Okay, sa among gikalipay ni ang imuhang gitext dire. Akong balikan na basa. Nanigurog gyud mo diha sa radyo og wali, sir, kay para makadani mo og tao, kay aron mudaghan mo, pero bisan og dublihon pa mo, dili pa mo makalupig sa kadaghanon sa RC. Mani Roman Catholic. Sige mo gwali, unya ari mo sa Katoliko manguha og tao, sama ra nga nangawat mo og membro, unya di ba bawal man sa Dios ang pagpangawat? Salamat, sir, si Lester Alpas ni. Okay, again, salamat Brother Lester Alpas. Well, may tungod aning sa last portion nga bawal man sa Ginoo ang pagpangawat. Yes, bawal na ang pagpangawat, pero wa pa ko'y nabasa sa Biblia nga maila o maisip nga nangawat ng tao nga nakabig sa nagwalis pulong sa Dios. Ha? So ato ning tagaan og pagdagad. Brother Lester Alpas, salamat kaayo. May tungod nining imong giingon, ha? Matud pa nimo naniguro mo dagwali sa radyo, sir, aron kay para mudaghan mo, ha? Kay aron nga mudaghan mo, pero bisan og dublihon pa mo, dili pa mo kalupig sa gidaghanon sa Roman Catholic. Yes, tinuod na. Bisag kapila pa mi dubliha, dili gyud mi makaapas sa gidaghanon sa membro sa Roman Catholic. Pero dili sad na, Brother Lister, maoy sukdanan, timbangan, aron diha mailang nga kana maoy kamatuoran ang gidaghanon. Hinumdumi sa kasaysayan dinis Biblia, gipalunupan sa Ginoo ang kalibutan, og unya ang naluwas sa lunop 8 lang katawo. Unya, huna-hunaa ka sulod sa 120 ka mga tuig sa pagwali ning Noe. Unya si Noe maingon nato nga dili iyano o basta-basta nga magwawali, kay siya pinili gayud sa Dios. Og ang Dios nga nagpili kaniya, gihatagan si Noe og nagakaigo nga kahibalo og kaalam aron iyang masultian ang mga tao. So bisan pa niana, ang mga tao nagpabilin nga gahi sa ilang mga salabutan og unya gidumilian nila ang pulong sa Dios. In short, sa pag-abot sa lunop o paghukom sa Ginoo, ang mga tao nangalaglag ug 8 lang ang naluwas. Busa balikon ko, Brother Lister Alpas, dili na maoy timbangan og sukdanan tungod sa inyong kadaghan, mauna na ang kamatuoran. Mauna na ang kamatuoran. Unya, ang imong giingod dinhi nga aron makadamig tao, aron mudaghan mi. Mudaghan mi. Dili ang tuyo nga amo pagwali aron mudaghan, kundili ang among tuyo ang pagsunod sa gisugo sa Ginoo, kay ang maayong balita ipawali man sa tanang katawhan og kanasuran. O gunya tanang imong gihisig ingon nga sige mo og wali, unya aring mos Katoliko manguha og tao, sama ra nga mangawat mog miyembro, ay dili na maoy kwintada nga nakapangawat mi og membro. Kanang gimong gingon nga nagsigi mo dihagwali aron makadani mog mga tao, ang among tuyo dire ang pagwali aron ang tao mahibalo. Pero bahitungod ni anang pagdani, dili man na iya sa tao, iya kana nga buluhaton sa Dios.
ug dili mahimo nga ang buluhaton sa Dios mapangunahan kasapawan sa tao. O pamati iragod ninyo ang gisgutan dinhi sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 3. Take note. Nag-ingon dinhi Jeremiah 31:3. Kanang ingon nimo nga nanigoro mo dagwale sir, parang mudaghan mo, makadani mo tao parang mudaghan mo, ay dili man ni sa padaghan-daghan, dili ni sa padaghan-daghan. Atong tan-aw ni dinhi sa 31:3 sa Jeremias nagingon, si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Kinsay mo dani? Ang Dios. Ang tao ra ang gihimo sa Dios nga kasangkapan nga iwali ang iyang pulong, pero ang magdani ang Dios. Akong balikan pagbasa aron maklaro nimo, Brother Lester, uban sa tanang naminaw karon. Siyo ba sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Ang Dios mo'y nagdani, dili kami, dili ang tao. Di man na pwede nga imong pangunahan ang Ginoo, kay siya nagsulti uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Karon kung atong hisgutan naman ang inyong pagkadaghan nga bisag dublihon pa mo, yes, insakto na, pero lagi dili na maoy sukdanan, timbangan o barometro tungod sa inyong kadaghan, insakto mo o maunay tinuod. Ug ikaduha pa, balikon ko, ang nangaluwas sa adlaw sa paghukom sa luhnop, 2 o 8 lang katawo. Pamati ini ang gipadayag dinhi sa Lucas 12:32. Kung unsay gisulti dinhi, kung basahon na unsay gisulti dinhi, ayaw na kamo pagkahadlok gamayng panon. Gamay ang gisgutan, dili dako daghan, kay gikahimutan sa inyong amahan, unya kamo nay insakto, kamo nay tinuod. Kay kining daghan, Brother Lester Alpas, ang sangkuan ni ana impierno. O pamati iragod niyo, sumala sa gihisgutan dinhi sa kanini ang the Word of God nga salin o translation, sumala sa Mateo kapitulo 7 versikulo 13 ug 14. So ay nagkalain, Brother Lester, kay kami diring nanulti, tinuod maning among gisulti. Ug unya, normal ra gyud na nga dunay mga taong masakitan sa pulong sa Dios ug atong isulti. Ngano man, kay ang pulong sa Dios sumala sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab. So ingon ni ana ang paghulagway, ang pulong sa Ginoo nagpasabot nga gamhanan, nagalihok nga buhi, hait pas espada nga duhay sulab. Ngano man, tungod kay ang tao mamili ra sa pulong sa Ginoo, mutuman o musupak. Kung mutuman ka, maluwas ka, ug musupak ka, malaglag ka. Munang duha ka sulab ang gihisgutan. Espada ang gigamit nga terminolohiya dere, nagpasabot nga may panahon nga masamdan ka sa pulong sa Dios nga imong nabatian, ug wa may tao nga nasamad nga wa siya sakiti. Muna usahay nga bisag unsaon namo diri pagpaninguha o pagpaningkamot nga unta og mahimo mapagaan-gaanan apan naagyoy mga higayon mabugatan ug masamaran mo sa pulong sa Dios nga inyong ginapamatian, kay lagi ang pulong sa Dios hait paman sa espada nga duhay sulab. Balikon ko, dili maoy sukdanan og taksanan timbangan tungod sa inyong kadaghan, maunay insakto, maunay tinuod, kay kinirabang daghan paingon na sa pagka-impierno. O niya pamatian ragod ninyo niyo, sumala sa gisgutan dinhi sa the Word of God sa City 13 og 14, unsay giingod dinhi sa Mateo City 13:14. Sumunod kamo sa masigpit nga pultahan,
kay luag ang pultahan ug lapad ang dalan padulong sa impyerno ug daghan ang nagaagi ni ana nga dalan. Ang dalan padulong sa impyerno daghan ang nag-agi ni ana. Mauna nga dili ikatingala ang hilabihan ninyong daghana nga bisan pa og dublihon pa mi matud mo Brother Lester di pa mi katupong sa inyong kadaghan. Nganuman daghan karon nga mo desisyon nga bahalag maimpirno diri lang ko agi kay sayon ra ni dire. Unya pamatiin ning 14 Brother Lester nagingon apan masigpit ang pultahan ug lisod ang dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan ug gamay lang ang nagasubay ni ana nga dalan. Busa ang dalan paingon sa kaluwasan Brother Lester gamay ra. Unya ang gisulti dinhi ang dalan paingon sa impyerno daghan ang nag-agi. Mauna Brother Lester nga bisag dublihon pa mi dili mi makatupong o tumbas sa inyong gidaghanon tungod kay nganuman ang dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan gamay ra ang nag-agi nini pero ang dalan padulong sa impyerno matud pas natong gibasa daghan ang nagaagi niini. Busa ka ng dalan paingon sa impyerno Brother Lester gawas diha, guwa diha, nganuman kung kaluwasan imong tuyo. Pero dili, ikaw ra ang bahala niya na. Mo na ang gisgutan. Karon, ay nga ni guro mo diha og wali. Kining pagpangwali, sumala sa mabasas Biblia, dili man ni inunta nga gikan lang sa baba sa lider o sa tao nga gusto lang mawali, gikan gina kang Kristo. Sa Mateo 24:14 nag-ingon si Kristo, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali og ipamatuod ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran unya moabot na ang katapusan. Kanu sa moabot ang katapusan Brother Lester sa diha nga ikawali na ang maayong balita. Karon sa imong gisulti nga sama ra nga kami nangawat mi ug mga membro unya ang pagpangawat bawal na sino yes tinuod na pero bisag unsaon nimo basa ang Biblia wala makonsidered nga nakapangawat ang tao sa diha nga giwali niya ang pulong sa kamaturan ug dunay mga nangakabig kay kung mauna bisan pas panahon ni Kristo siyang pagpangwali na inakabig, panahon sa mga apostoles na inakabig, ay isipon ba nga sila'y nangawat? Kung atong basahon dinhi sumala sa buhat, 2:36 paingos 38, 40 ug 41 ingon niini ang gisulti o tanawa ha Brother Lester, nagingon dinhi. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Og sa ilang pagkadungog niini, remember nga ang naminaw kadtong ilang giwalihan, nagingon. Og sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Sila nangutana nga na nagingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo ug pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. O nagisulti na ni Apostol Pedro ni adtong mga taong naminaw sa ilang pagpangwalis maing balita. Karon padayon na to basa ang 40-41 nagingon. Og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Muna nga ang pulong sa Ginoo kung ipamatuod dili kay sa usa duha ra kay gayon, kunili sa daghan pang higayon, Sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Og kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Tanawa gisultian ni Apostol Pedro ang mga tao, luwasan ninyo ang inyong kagalingon gikan ning sukwahi nga kaliwatan. O karon niya atong basahon sa 41. Og gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Kinsa tong gibautismuhan kadtong misagop sa pulong nga ilang gisulti. Unya nag-ingon dinhi,
og niadtong adlaw may 3,000 ka mga taong nahidugang kanila. Karon, kung ang pagwali dunay nakabig, dunay nakasabot sa kamaturan, nangalagad sa Ginoo, inyong isipon nga nangawat, sama rapod nga ang mga apostoles nangawat di ay og mga miyembro. Kay tiyaw mo ba ning 3,000 ka mga tao nga niadto lang adlaw gibautismuhan mga kaigsunan? Unya isipon ba di itong pagpangawa tong ilang gihimo? Wala. Siguro og dili lang sa bautismo nangawat kag motor, bisikleta, kwarta, considered nangawat, bawal na. Kay gingo mas ginudi ka mangawat. Pero ang nahimong bunga o nahimong resulta nga nangakabig sa pulong sa Dios ay dili na mailang kuan oy pagpangawat kay kung mauna nga pagpangawat dili masana mo hunahuna sa Ginoo. Sakto na ang gingon sa Isaiah 55:8, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Timan-in ninyo kana. Karon ato pang dugangan. Sa may panahon dinhi sa Biblia sumala sa Buhat 8, dunay usa ka tawo nga gitawag og eunuko nga kining tawhanaa matud pas Biblia usa ka matarong maayo nga tawo o gani siya gitugyanan sa tanan nga mga ari-arian sa rayna dito sa Ethiopia nga si Rayna Kandasi. Masimbahon siya sa Ginoo ning adto siya sa Jerusalem, human niyag simba mipauli siya sakay sa kalisa ug nagbasa siya sa balasahon nga si Isaias apan wa niya masabti ang iyang gibasa. Ug ang Espiritu Santo misulti sa kang Pilipi nga naay taong nagsakay sa kalisa wa kasabot siyang gibasa sakay kuyogi. Busa si Pilipi misakay og ingon ini ang senaryo. Brother kinini ang Lester Alpas, no? Nag-ingon dinhi samtang sila sakay na sa kalisa, gisultian ning Pilipi may tungod sa pulong sa Dios. Unya tanawa ang result na lang kay nagkagamay atong oras sa 8:36, 37, 38 kanini ang ato ning og 39 pamati ug sa nagpadayon sila pagpanaw nihiabot siyang tubig ug ang eunuko miingon, tan-awa ana ay tubig, unsa pa may makaulang sa akong pagpabautismo? Kamo diha igalang manaminaw sa pulong sinudugay ng panahon. Dili gyud ko moingon nga wa mo kasabot. Nakasabot mo Pero ang ingon sa eunuko na ay tubig unsa may kulang sa akong pagpabautismo. Kamo diha unsa may kulang ninyo? Nganong dili mo magpabautismo kasabot mo muspulong sa Ginoo. Ipadayon na tugbasa. Og si Pilipi miingon, kung ikaw nagatuoban sa tibuok mong kasing-kasing mahimo, og siya mitubag, ako nagatuo nga si Kristo mao ang anak sa Dios. Timani 38. Og misugo siya sa pagpahunong sa kalisa, og silang duha si Pilipi og ang eunuko na naog ngadto sa tubig og iyang gibautismuhan siya. Og sa nakahawas na sila gikan sa tubig, si Pilipi gisakgaw sa espiritu sa Ginoo og ang eunuko wala na makakita kaniya og iyang og sa iyang panaw mipadayon siya nga malipayon. Tanawa malipayon ang mga eunuko. Human siya na bautismuhi. Testingin ninyo, sulayin ninyo ang pagpamalandong kung dili ba mo magpabautismo o magpabautismo. Ma-feel nyo human sa bautismo, magmalipayon mo. Karon, kay kining eunuko na bautismuhan man, angay ba, bagay ba, nga hunahunaon nga si Pilipi nakapangawat, og membro, wala, Brother Lister, Alpas, imo ra na nga kaugalingon nga panghuna-huna, imong kaugalingon nga pangagpas, apan hinaot pa nga ang pulong sa Dios atong seryosohon sa pagpaminaw, sa pagsabot, kay diha sa pulong sa Dios makabaton kag paglaom alang sa kaluwasan. Nga naman, tanawa ra gud kung ato nga basahon sumala sa gisultis Biblia Santiago 1:21, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadaotan og dawatan ninyo sa kagop. Remember,
ug dawatan niyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So ang pulong sa Dios sigala, seryoso ha? Dili kay mulapos lang sa imong pikas dalunggan, kay matod pa dawatan ninyo ang pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala kung sa adlaw sa katapusan malaglag ka man gani, dili na tungod kay wa kakadungog sa pulong sa Dios, kundi wa ka lang gyud ni dawat, wa lang gid nimo kinabuhi ang pulong sa Dios. Hinumdumay Brother Lester, uban sa tanang naminaw, ang panahon haduol na, ang pagbalik ni Kristo haduol na, ang paghukom ni Kristo haduol na, kitang tanan iyang pagawman busa mangandam ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Mabuhay ka Brother Lester, uban sa tanang naminaw karon. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot sa natinawan o nakasabot na ninyo nga mga panghunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon sa mga mensahe ni Esther Philly Disor o Brad John kadtong unang mga buwan sad si Brother Noel Gonzales nagsigi sa taon siya kadoktor may gipamatiyag sakit sa iyang lawas. Ay mao ba? Na ako'y introduce sa imo Sister Pili, ipaabot ni didto sa kang Brother Noel Gonzales. Na ako'y ikuan sa imo kay ang akong mama nagsuffer gyud, no? Og gi-oxygen na gani pero kaluoy Ginoo kining among gigamit para sa iya, si mama di na magsungko, di na maglakaw o kina niya paginaw tanan-tanan. Back to normal siya kung itugot sa Ginoo, mapaabot niya siya dako og kahigayunan nga maulian sa ni si Brother Noel Gonzales. Thank you so much Sister Pili Dizon. Okay na po kang Brother Nimi Hilig, mayong gabi Parejon, Parilib, hi, daghan lagi sila pero daghan sad lagi nga mga sunugonon, daghan sugnod si imperno. Sorry Brad Lister, apel ka nga sunugonon. Salamat sa imong contribution pre. Kanya di pagyod, Brad Lister, hinay-hinay na lang og kamang adto sa imperno. Pagdala na lang og dako nga truck sa bumbero, kaligo daan asitis bumbero. Okay. Ato ning tanaw niya sa daghang mga messages nga misulo dinhi. Okay, ato ning pangbasahon niya si Roland Neriginon. Maayong gabi Brad Libby, Brad John, diha sa inyong tulumanon sa radio. Ako bisag ni ako sa Metro Manila, kanunay gyud ko nagsubaybay sa inyong programa. Hinaot ang Ginoo, magauban kaninyo. God bless. Salamat. Niapod si Charles Notario Aragon, nag-send siya kamot nag-pray og heart. O niya siya mga contribution. Basahan ni Brad Texter, Lucas 13:24, panlimbasog kamos pagsulod sa purtahang masigpit, kay nagaingon ako kaninyo nga daghan ang maninguha sa pagsulod og dili makahimo. Mateo 7:13, sumulod kamo sa purtahan masigpit, kay luag ang purtahan og halapad ang dalan, magahatod ngadto sa pagkalaglag og daghan ang nagasulod kaniya, kay masigpit ang purtahan og hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi og jutay ang nakatultol kaniya. Amen. Sa Mateo 24:14, og igawali kining maayong balita sa ginharian sa tibuok kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang kanusuran og unya mag-abot ng katapusan. Salamat kay Esther Chel. Niapod si Madslia Muñez, ala brother, diha agis lapad nga dalan aron dili ka matunok imong tiil. Ari lang mi agis sa gamay nga dalan, kay sa unahan ana ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Kamo kay nagpili sa dako nga dalan, ang unahan ana brother kapildihan. Kanya niya po Salamat, brother. Celine of Keria, maayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby. Send po siya heart. Niya po si Fride Filicano, maayong gabi ninyo diha Brad Libby o Brad John, watching in Balod, San Fernando, Cebu, og naminaw sa dakong asawa si Chris Filicano diha sa Lawis, San Remigio. Okay, salamat no. Aniya ato ning lantaw na hidugang nag-like og nag-heart. Okay, atong nakita dinhi si
Brother Roland Niriginon, Romeo Itang, Chel Aragon, si Maylin Codira Batak, Lowell Nodalo Estrira. Okay, niapod si Selina Arga Selina, niapod si Sara Katampatan, okay, Aritas Picas, okay, wala na tayo nakita din hinaw. So, ato ta higala sa paghatag og tubag sa pangutanan ni pay ni Apas karon. Watching from Bohol, mga mentors. Shout out ko Michael Otsia to Southern Leyte na assign Liman pod ako ni Pastor Ralph, partner Ralph Lotsabis. God bless kanunay. Okay, God bless kanunay sa program mga mentors. Gikan ni Brother Sonix Otsiyang aktibo kay ni nga usa ka layman, no? Maayong gabi ni Brother Sonix Otsiya ug ang Dios magpanalangin kanimo. Okay, Brother John, giun sa to niya paghanay ang iyang mao ni ang ihang kuan maniguro gyud mo diha sa radyo og wali sir kay para mo makadani mo og tao kay aron mo daghan mo, pero bisan og dublihon pa mo dili pa mo kalupig sa kadaghanon sa Roman Catholic. Sige mo gwali unya ari mo sa Katoliko manguha og tao sama ra nga nangawat mo og membro unya di ba bawal man sa Dios ang pagpangawat. Salamat sir, si Lister Alpasne. Okay, daghang salamat, no. Kung maghiskot ka daghan, i-compare nimong gidaghanon, i-compare sa amo dire sa Seventh-day Adventist ug sa Catholic Church, di gid mi ka tupong bisag unsaon pa. Pero may balaka ana. May balaka ana. Tungod kay sige ni Jesus mismo naghulagway ng daan. Asa ang tinuod nga dalan nga gisubay sa kadaghanan. Usa ka lapad nga dalan higala. Sumalas Mateo 7:13. Sangkad lapad ang pultahan, sangkad lapad ang dalan padulong sa impierno og kini ang gisubay sa daghan. Asa man na nabilong kanang sayon ba kayo ari lang ta diri oy kay way gidili o kira magbisyo inom-inom bisan pa mangganing leader simbahan kay mo inom og pasinginlan pas Kristo maoy amahan sa palainom. Dirita okay kay libre bisan unsay buhaton sugal tanang klases bisyo diha giganahan ang daghang mga tao. Yagingon si Hesus dunay lapad nga pultahan sangkad ang dalan gisubay kinis daghan pero asa padong di man padong sa langit padong sa impierno sayon tuod hayahay kayo ang dalan higala way gidili pero asa padulong sa impierno. Unsa may nakapahayaya na wa man magsunod sa dietary law balaod siguro sa Biblia bisan pagani sa Isaiah sa 66 15 ngadto 17 nagsulti gid ang Ginoo nga pag-abot sa paghukom ipahamtang niya ang kalayo o daghan unya ay iyang mapatay daghan ang dimension daghan ang mapatay sa Dios sa ados paghukom kinsa man ang mga tawhanang patunol si Ginoo. Nag-iyon na 17 kadtong nagsimbag mga langyaw nga Dios kadtong nagakaon sa unod sa baboy dulong tanan dagang mingon gibawal man ang diha sa ilaha dita diha dinita kay sayon kayo kaon ta bisan unsa pero unsay saad si Ginoo oy nagsada ginog kalaglagan sa impierno mga higala sa adlaw sa katapusan na anas Biblia. So nagwali ni diri pulong sa Dios dili tungod kay parang mudaghan ni nagwali kay subo nas Ginoo ang paghatag og pasidaan nganong nagwali ta higala tungod kay gustong Ginoo nga kitang tanan mga luwas. Gustong Ginoo nga kitang tanan makaadto og langit. Kay sa Juan 3:16 gihigugma sa Dios ang kalibutan. Hinungdan nga gipadala iyang bugtong anak aron ang bisan kinsang butuo mosunod kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Sugo nas gidaghang kay mga verses Biblia nga nagsugo ang gina ipahibalo ipawali ang maing balita
nga tungod kay nahigugmang Ginoo nato gipakamatian ta niya, gusto siyang maluwas ta. Ang gusto sa Ginoo nga moundang ta pagsubay sa lapad nga dalan. Sigpit ang dalan sa Mateo 7:13. Sigpit og hitin ang dalan. Paingon sa langit, murigingon sa mayong balita ang Biblia higala. Paingon sa langit og diutay ra ang nangagi ani. Di ba ga diutay nga sigpit man? Ano bisang usapan ang magwali, gamay rin yun ang musubay. Nga naman, gamay rin mang makahimo. Ang atong Ginoo, tanawa, sa Lucas 13:23 sa 22 ngadto sa 24, gipangutana Diyos Ginoo sa usa ka tawo. Ang pangutana nagingon, Ginoo, jotay rabay maluwas? Unsay tubag sa Ginoo? Panlimbasugin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit. Kay suginlan ko kamo, daghan ang naninguha sa pagsulod diini, pero dili sila makahimo. Tingnan mo na, si Jesus mismo ang manluwas, mo gipangutana, jutay rabay maluwas Ginoo? Ang gipasabot sa Ginoo, jutay rabay maluwas. Kinsa rabay maluwas? Kadtong mga tao nga nakahimo sa pagsubay sa dalan nga masigpit higala. Kadtong di na mukaog dili, bantay ka sa laon Sabado. Sunod ba sugo ba? Sige naman na nakapasigpit mga higala. Unya, malaen dahil ta nagmahibalo ta, may ganining amo kay giwali. Unya, ang tao, nagdipindis tao mo, dawat sa misay mo alagad si Ginoo. Alabis una, hindaghan ba yan ng RCCS una? Tungod kay pikas kamot na ikros. Pag sa Pilipinas, pikas kamot na ikros. Pikas kamot espada. Unya, ang sama na, kundi ka madas istorya, pag RCC, gamiton ang pinuti pagpatay sa mga tao. Ningilisang mga tao, hingdaghan ang mga tao, dili tungod sa gugma, tungod sa kalisang. Unsa may tawag ana? Mura nag kanang tulis ba? Kay gamit hulga naman na ba? Muna dili na gid maayo. Ang gustos Ginoo ang tao, gustos Ginoo nga iyang luwason tungod sa gugma mga higala. Ato wali na di. Giwali ni sa kahanginan. Ang musagop ingon ng Ginoo, ang mutuos maing balita sa Marcos 16:15-16, ang mutuog magpabatismo maluwas apan ang dili hukman sa silot mga kahigalaan. Unya dito mabalaka nga gamay ra nga naman kay nagingon ang Lucas 12:32, ayaw kahadlok gamayng panon kay gikahimutan sa inyong langit ng amahan ang paghatag kaninyo o ginharian. So itong balaka na nga naman diutay nga panon ang gisaaran si Ginoo, ang gikahimutan si Ginoo nga hatagan niya iyang papuyon sa ginarian. Kinsa na mga tawhana, wa ibutang angalan sa pundok kung kinsa na. Mga tao na nga nagsubay sa dalang sigpit, nagsunod sa kaubuton si Ginoo, nagtuman kanaingon si Ginoo Sus, dili ang tanan magtawag nako Ginoo, makaadtos Ginoo sa langit, kundili ang tao lamang matinamanon. Higala, kung naghandom ta, nga maluwas ang atong buhaton, undangan nato ang pagkamasinupakon sa Dios, atong sundon ang iyang kaubuton. Wa naman tayo panahon mga higala sa dili pahingpit tapuso ng atong tulumanon niya ang atong temsong. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan. Salamat sa imong pulong. Panalangin ang naminaw, gipangayo na mo kini tungod lang kang Kristo nga among